mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? Kumusta? Ug karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Francis Esparis no. Ug sa dili ba day no? Good morning diha kang Sheila Channel. Always listener idol. Shout out diha no sa Sasa Davao City. Salamat kayo no. Sheila Channel, thank you kayo no sa pagpaminaw. Ug kang good morning di ay kang Roland Ugonon, part 18 na idol. Okay, well, sa kaya no, salamat kayo no, mauna na siya no, ang part 18. Salamat kayo no, sa pagpaminaw no, Roland Sugonon, thank you kayo idol. O shout out kayo no, diha sa Bacolod City. Kasunod jud ko na idol. Salamat kayo no, Roland Kagonon, salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang James Sabiro, laras na niha, daghan na mo, way sa kaya no, James Sabiro no, salamat kayo sa pagpaminaw. O karon no, di ta maglangan, niya ang laing sumpay ning sugilano. Kasinuwat ni Francis Esparis. Part 18 na tanong, mga ka-listeners, mga followers no. Idol ko si Tatay. Okay. Sige ba ilan? Kana. Libaro ka. Kada ta. Ano ako sipitan ha? Sobra mo sipitan. Ah. Sana? Paso na ko. Okay, paso. Sobra. Paso bay. Paso mi uban sa akong anak. Dali inday. Okay. Gilo ko. Bye. Picture bay, picture. Picture. Sige, Picture dayon. Okay, sige. One. Payom ko. Okay, two. Three. Smile. Payom inday tin ha. Bay butong. Mutaod ako medal ni inday tin ha. Picture. Picture dayon. Sige. Okay. Karga. Taod ako. 3, 2, 1. Smile. Good. Pati kayo. Okay kayo. Mana. Believe juga ni mo, bay butong unong juga. Tanawa ko sa mga picture bi. Okay. Trawa. Mandara, day. Okay kayo. Okay. Nindot kayo nga mo pagpaso. Kanya tao, akong gisipitan ng akong anak. Nindot kayo pahiyom, bay butong. Ay, yes, bay. Nindot kayo pahiyom. Oy. Imagine daw, Jess, Coach Essie, ang anak paso, pagtaon, dalya. Pati kayo ba butong? Okay ba, bay? Okay ba? Ay, okay kayo. Kining, bay. Kung doon na ilang tao nga tanaw na to, magkaingong silang nabuang ko, no? Bayalan. Isan ikaw, sa niya ka-picture ka na ako, di mong matagal, liraw. Sa nipaso ko, kaya nagsipit ko kanuhay na hindi na si Mang Nauna, nga wana, nagsugod, nagkaturiring, nga kungutok, di ba, bay? Wa manggod. Ayaw na. Ibaw ko, mo na ikaw na ni mo. Pero, sabta ko, bay. Kining ako ba, paimos lang ko sa iyo. Mintras presko pa sa akong nakita, misan layo ko, na nipaso nga akong anak, kuyo ni Tuna. Pero ang nagaparat lang, kaya ang escort, katong ngalagbong, tamparos na ko. Nagpaluhod na ko, niya tiyo sa armas ba. Tumong dali sa kwagtang. Kung 45, imtulog ko. Patya, bay! Patya, ron ka baos na? Patya! Puso na noy nagbahal! Patya! Yun, no? Patyon. Bayalan! Oy, asa ka, bay! Mabuta ko, bay. Patyon, ha? Patyon Sibong. Buang ka. Danghag ka. Pataka ka lang og labang sa kalsada. Ug sa kalit na kong pag-break.
Nados mo ang akong iro. Tungod ni mo. Pasaylo alang ko, sir. Luhod. Luhod! Usaman, di ka maluhod? Pistola. Di ka maluhod? Kaya pusilog ka! Ayaw taon, sir. May anak taon ko. Ayaw taon. Boom. Hangtod sa hangtod mo. Lili mawas kung kaisipan ng mong gibuhat na ako. Dili. Karon, naapagyo ka. Kauban ka ni Tsuna. Sa sobra ne. Iwisin ne. Laban man itong mga angtakin no basa. Ligo bino. Ligo tane. Nagkadugayo nawa mag-isog. Talawan magining binuha. Masubayalan. Unsod ba eh? Kuhang di ko tudugang pulutan taon. Be, Udong. Diyan ako eh. Ay! O sana imong gidala? Huwag ka kailan eh. O sana? Pinuti. Hey, kay pinuti. Hindi ka na ispandayan, ba? Muna akong iputol sa liog at tumbong. O sa? Siguro, basta ba igo lang? Igo ka ng liog, bunga ng putol, ba? Ha? Saliring ang yango. Magligid-ligid yung muga inighurong. Muingon pa ni, tuhe. Malasa, oy. Bayalan, beda. Karoon na yun. Muwato ko sa gym sa eskulan, abtan patol ako, pagtuon ako si Bong. Ayaw gunit-gunit, ya. Boy, ego. Patyo na ko si Bong, patyo na ko. Ay, binuang bay. Mura magkagdiisog, dada ka pinuti. Abi ba yan talagang kaya? Sayo, ikaw may nagsugo na ako nga patyo na ko si Bong? Ingon ka, patya! Tiyaw to, tiyaw to ako. Ay, tiyaw. Kaya giniago, tininoon eh. Iyo lagi. Tungkol na ako. Kung may go ko tanong sabi ni kay. Kewan. Sa? Kewan. Angay. Anong nagpatyon ang kewan. Tiyaw to nga ako eh. Tinudon mo ni mo noon sa bangkay. Kewan ka? Mura yung naghubog ba, no? Mura naghubog sa? Kanang usuway kita na kanang hubog yung sakto ba? Bayalan! Di ako dapit sila galan. Ug sila na si Butong ug Alan nga naasagawa silang bahay. Nag-inom sila. Sila yung duha. Kaluoy sa ni Alan. Wa mo katambong sa graduation siyang anak. Si Bong, ang kuyog nilang Tsuna. Nahunlak ang relasyon sa amahan o anak tungod na ako. Lugar lang diyan, Noang. Hintay. Nga nga kong baliti. Salamat. Pagaswerte. Batanon niya karon tuyab. Ay, salamat. Nalipat ang ako mga kauban. Ang paturas ko sila nagmumpra ko sa carbon. Safety ang pang-taxi. Tagal ako pamliti para bus. Maraw man ni. Uy, hala. Sila ka na si Alan. Ang butong nasa gawa sa bahay ni Alan.
Bailaan. Naliliba tama yung pananaw mo rin sa ako. Sama? Uway na ta eh. Buhay na? Oo, uway na ta. Murag, angay ang pahuway eh. Di na mo na, di ba? Butuan! Alan! Ay! Doy! Maayo niya ka! Tapos ka! Tuwad, bes. Musta ka, Doy? Musta mo ka na? Hindi gikan ba kita sa dinner, ha? Enjoy kay mi. Di na ma-reach si Chuna, di na ma-reach. Di mo reach. Doy, matala ko ni mo. Musan? Unsay mga katong Chuna o Bong. Ana-ana na sila? Unsay ana-ana alan? Marites yung ka, musa man. Kadang makakuha mo rin kag balita, unsa man. Kana si Bong, o Chuna, unsa man, nag-turjak na sila? Hello, we. Dubag, may relasyon ng dua, Bong o Chuna? Saan ba di alam, we? Lugan, dili ka maglugan, kita ka ng gibutan ako kay Liz sa Inisal. Uy, hala. Uy, pinuti. Pinuti na, sinday, di ka ka matugan, kuhaan ko na, mauna iputol ako si Mundila. Basta? Basta, butugan, putol na ko na nila ni mo. Saan ba ka di alam, we? Unsa man, surte, tugan ka o dili. Wa mo kay katugan. Tugan. Di ba magtuli mo? Di ba? Unsa ba ibutong? Solte. Di ba? Di ba maingon makangakuan ka na? Maingon ko, ngawa jud ko'y kasayuran na. Unsa na? Wa taong ko'y kasayuran na lan, kung unsa na sila. Okay. Unsay nakita ni mo dito sa dinner niyo? Amara, nangaon. Diba, dito Bong, dito nakitong ngalang Bong. Ayaw, lagi dito. Ikaw lang ikaon, mauran na. Mario, are you sure? Sure lagi ko. Kamura ba mo isig daot Chuna, ha? Kamoy nang sig libag Chuna, eh. Inyong dauton nga may ikar si Chuna. Hala, wala ba? Wadi ko mo to na ulan, jud. Ana mo magtabok dol sa imong tindahan. Ilaw mo sa kawing magtalisay. Bundrag sa iyo, tapok mo. Aron, manglibak sa mga tao sa balibot. Kung sa inyong imong sumsuman sa inyong tabi, maus si Chuna. Dili ba? Uy, sila na ala, no? Iwan ko ilabot na ala. Sabak na ko. Asa kung sila Chuna, ha? O si Tina. Asa man, be? Asa? Si Otina, wa magdugay. Mi sibat man dayon. Mi sibat nga kung nag? Nakunaw. Ha? Mi hawa dayon, alon. Ano man? Sa inong nga mi hawa. Kakuan ba? Kunti matid pa. Ingon si Chuna, naglain ko nung lawas ni Dayatina. Oye, si Bong Chuna, asa man sila? Pagbiyan ako, no, butong tuwa sila dito. Kay doon na pa may laing sila bisita. Tuwa pa sila dito sa kuan ka ng restaurant, dito sa usa ka hotel. Unya sa may sulti nila dito. May laing istorya. Sa sulti. Ito na igisulti si Chon ng murag naglagod ba ako? Ano naglagod ka? Ha? Ngano? Ay na lang, hindi na ta magmaritis, anak ba? Unsa lagi? Ay na lang ko dalan, wala ko dagan na yung kinasal, sus pa dilan, mo magkatando ka na, no? Kamurang duha, si Butong, no? Kamurang duha, sabay ba yun? Doon sa mga ganda kang mantika niya. Kining, Butong wa ba'y bukog diha para sa iro? Ay, para sa iro. Para iro ba? Nagkansyon na taon. Ay, bida, masangil si iro, bida. Iro. Lupi
Ay, kabalakan na, Sindoy. Dagan, di ka, Sindoy. Sulti lang ko, unsay mga sulti na lang. Tuna. Alala, kuan man doon ka nang, kuan ka nang, Oo, palain sa rin. uhaw man ko, kay nonon ko. Niya, uhaw kay ko, tagay ko, butol. Tagay ko. Dagay, butong. Paim na. Oh, okay. Salamat ha, Bong. Palihog. At imanang imong anak, okay? Ako na may baho. Pasabta siya. Gusto kong makita siya nga malipayon kung naa ako. Di kay magsigig mugtok. Way kalipay nga makita. Yes, Bong. Musud na ko ha. Bye. Bye. Ano di, sir? Gisapot sa atin, ah. Murag wa malipay. Oh, simple para ni mo busing amo aghawon. Expect magana. Umba. Kamao na gana busing. May nakikana. Pira lang katapatan na. Kamayo ni mo na, sir. Di ba? Sumba. Tahimik ka lang. Tahimik. Yes, busing aghawon, bus amo. Tahimik ka lang. Ay, nakalarga na siya si Sir Bong. Amay? Si Athena? Ito siyang kwarto, ma'am. Pagawas makisulti ko. Ay, sige, ma'am. Unsi pakiksultihan ni man ako, nay. Athena, dili ko utok og bulinaw. Nakasabot kaayo ko. Gisapot ka dito sa reception. Nay, hibaw ba ka? Si Bong nakamatikod. Nga wa ka mahimuot. So what? Og nakamatikot siya. Athena, huwag ka maikog. Siya'y naghatag na tong kaharuhay. Gihatagan kag mahalon na gift, plus cash gift pagyud. Wa ko na ngayon niya, nay. Athena! Dili bitong to kumadawat. Pero imo man kay ipadawat. Athena! Naman hinuon dihang items, nay. Mahimong ako ning iuli. Athena, naunsa ka ba? Iuli na ko ng cellphone. Lakip na ang cash nga gihatag nako. Athena! Ay hala. Nga nung naglalis man na sila. Si Sir Bong may tape. Nga nung man kaha. Ay bebe, maniid ko pe. Ay, nga nung si Sir Bong man ang sentro sa ilang panagsulte. Yeah. Kung gibutol ang sinasal, ako ningatag ni mo, Sindoy. Duwa ka, Santo Yoyoy. Sa imo ni Iso, sa imong bago. Ang gawang butong sa Santo Yoyoy. Kada ko niya manalala, no, ang uwa man yung ibang gigaw. Kungkong lang dako, kungkong lang. Bisa, pwede paglunga. Butang, sobra na. Para rabaya iro, para sa iro lang akong ipangayo, para sa iro. Iruwa. Sindoy, Hey. suldi lang ko sa mga panunti ni Chuna. Kung musuldi ka na ko, doon na kay premium. Pero kaniyot lang ko taon na lang, kung musuldi ko nimo ang makaingon kang maritis na kayo ko. Ha? Zuldi. Daway. Ay, pugson kita. To ada kini ay. Ang nisulti ni Chuna doon. Dito ba? Maugid ni nga proud ko no kay siya. Tungod kay ni graduar ang iyang anak nga si Athena.
Tungod sa iyang paningkamot, tungod sa iyang diskarte, o gilabi na sa tabang ni Bong. Unsa? Yaman noon. Kuyawan man tani mo itong ay. Mo diskarte? Ha? Diskarte? Siya diskarte niya! Ha? Asukan majong! O samtang si Bayalan! Uwan ug init taon gisakubang! Tungurong alang siyang anak! Siguro lang ang konsiya siyang diskarte! Maulampo sa tim! Patyon tika ba? Ganun na, ay. Patyon tika ba? Ha? Ganun, anwang ko na husok, magtaon. Uy, wapo, labot. Ha? Mara man ang sulti. Grabe yan, no? Grabe yan, Nana mo na ninoon doon na unsa na bataon no eh. Pugos mo dyan ka, pugos mo ka tayo pagpatugan no. Hilang na inoon ka diya alan. Okay na sinoy. Okay. Okay na. Shut me. Di mo raw, Dili lalim eh. Dili lalim nga naminaw ko. Galagod bitaw ko. Sas, alon, kung ako pa si mong dapit. Ha? Wana, ako na tong gilampornas. Ha? Si Chuna ako tong gilampornas. Lakip ka tong Bong. Zindoy. Peace lang, Nay. Ayaw na ko sigig sukmat, diha. Gusto ko nga imong respetuhan si Bong. Ngano? Gibinastusan ba nako siya, Nay? Wa man tingali. Kasi na. Gusto gyud ka mahibawan ng nibiya ko, Nay? Dito sa reception? Ngano? Tungod kinatukan ko si magisulti, Nay. Nanilampos ko. Nakagraduate ko tungod nimo. Siya mong diskarte o pagtabang ni Bong. Kay tinuod man bitaw. Kano sa man na makatabang si Bong, Nay, ha? Samtang si Tatay Alan, gikan sa pagkamatngon ako buot, siya ang yatiman ako. Athena. Gidoble ang trabaho. Pang-reflex, pamaligyag ice cream, init og uwan, iyang gisagubang para lang ko makahuman. Unya, walay bili? Athena. Sorry, Nay. Pero bisag nasilag ko niya. Bisag dili na ko gusto nga makakita niya. Pero dili mahanaw sa akong kaisipan ang iyang mga sakripisyo para mo lampos ko. Kun mao, hala, balik niya. Gihingin lan ba ko ni mo, Nay? O kisay malipay sa imong gisulti. Ang imurang tatay ang imong gihatagan og bili. Ako, unsa naman ako, ha? Gisugan lang ko ang tanan akong baraha para makaangkon tag kamugaway. Unya, wa lang nimo ang akong gibuhat, ha? Nasipiat ka, Nay. Tungod kay kung wa pa kumuhatag og bili nimo, dili ko mukuyog nimo. Pues ayaw ko pabatia og mga pong nga mudampig ka ni Alan. Sorry, Nay. Pero, lahap. Shut up! Sorry, Nay. Kinsa magit ka si Bongs kinabuhi ni Nanay. Nganong, dako man kayo ang pagdahig niya kang Bong. Og siyang gihatag na ko nga gift o nagsobrara. Klaro kayong nag-awas-awas ang iyang kwarta. Mahalon nga cellphone, iyang gihatag na ako. Unya, doon na pag-yud cash. Unya, pag-yud, si Nanay ang gitugyanan diri sa maong resort. May service car pa. Pagkaswerte day ni Nanay. Huwag ka na, tungod siyang diskarte. Si Apple. Hello, Apple. Hello. Nadawag ka man? Ay, mangumusta lang ako. Mau ba? Okay ra. Huwag problema. Kumusta si Chuna? Okay ra, Apple. Nanawag ko. Tuwag kayo parang di naman mo tubang si Chuna na ko. Ngalig busy. Aha. Basan sa tuod. Huwag ka na magpakita na ako. Hinuna nanawag ko. Ari ako. Salamat mo. Magpaabot ko. Thank you. Bye. Nagsigi og ring, pero agyo ko tubaga. Giyasura na tingali siya na ako. Oh, come on.
Ayaw gina Chona. Ayaw kitaon. Abi ka na pahimutang naman ka. Murang nalimot ka na lang nako. Oh, come on. Please, ayaw gitugot nga mahiubos ko nimo. Nabisi ang linya. Nanawag na sad. Kwarta na sad. Murag nagsalig na lang ginako. Na, siya na sad. Hello, Apple. Liso na mo kitang kontakon? Sorry nga, wala ko matubag ang imong mga tawag, ha? Nga naman ang ta. Manghuwa mo ta ko. Ha? Kada, on pwede. Pila? Bisag 50 milang. Ha? 50 mil? Pwede? Dako man, oy. Masa may problema da ini mo? Ay, nako'y utang akong bayran. Ayusad palabi, uy. Okay, sorry. Sorry kayo ha, nakahasol ko nimo. Kuan, kining... Bye, Chona. Hello, Apple. Hello. Hello, uy. Shit. Happy tanan. Sige naman lang, sad. Down payment sa bag-o niyang abangan. Ako, karon manghuwam na, sad. Shit, kalagot. Aksyon nagmalipad na. Okay lang, Chona. Kaya pa. Okay. Moto na lang ko ni Bong. Chona, ayaw yung kalimti ang taytayan. Nga imong kiagian aron makaabot ka ni Bong. Magkupa ang kinangat relasyon. Ug kung magupa, mahunla ka. Ug mahinumdum ka ni Apple. Sir, Oh, mo ba? Unsa man may tuyo ka? naapol. No ba? Oh. Kasudla. Yes, sir. Morning, Bong. Long time no see. Kuan lang kining may giasikaso lang. Wala ka mo tunga sa imong trabaho. May report na ko ang Sweetie Bar. Nga ka na ko na mo tunga dito. Mauwitan ng mianhil gyud ko nimo. On man good, ngibalhin ko pinianan. Mo ba? Yes, Bong. Nya, may problema lang. Unsang problema? May beranan ko. Pila? 50,000. Oh, no problem. Thank you, Bong. Thank you. Ikaw pa. Kabino kong payong ko. Payong? Ngayon mo lang mahinumduman kung mag-uwan. Oh, come on. Ikaw ang unang naka-home base. Kalimutan ka na ako. Bong. Uhaw na ba ko karon? Oh, really? Si John na di ay. Busy og atiman sa kalihukan sa iyang anak. Oh, mo ba? Dibaw ka? Gibingho ko sa imong style. Oh, what's the style? Horse riding style. Wala. Almost 1 hour na. Nawa mo gawa si Apple. Bugha na sang baybay sa kakani. Bida gini akong amo eh. Walang patawad. Bali-bali lang. Chona, Apple, Shirley, Carol, Susan, Carla, Perla. Grabe. Urot ang adlaw sa simana. Murag grillo. Round the clock. Grabe ha. Apple. I'm coming. I'm coming. Patay. Ang niabot. Naku. Si Bong? Tuna. Uy.
Nabutang pulos kapyot. Iyay ka. Humba! Uy, day! Asa si Bong? Naa siya o wa? Ha? Kukuan. Naman! Na. Okay. Sige, masuod ko. Babot lang, day. Saba! Ngano di ay? May bisita pa. Kinsa ang bisita? Lingkod lang siya. Tiplan, tigag kupi. Or Diyos. Kupi o Diyos. Kailangan kay, sagol ka na. Ikaw lang inom ano? Ganahan ka? Sorry. Okay, kanir lang. Okay, pabutan ha. Okay. Chill lang dia, ha? Sige. Chill and relax. Diyos lang yung timpla mo. Ganahan ka? Ha? Tubag. Hindi ka matubag. Ito na ko na. May bisita di ay si Bong. Okay. Magpaabot lang ko. Oh, Nana. 50,000. Oh, thank you. Thank you, Bong. Another 50,000 allowance. Thank you so much, Bong. Hala, may tawag. Kaniyot. Hello, Humba. May bisita? Kinsa? May abot di ay. Okay, papaabuta lang. Sige, bye. Si Humba. Nagpahibaw nga doon ay bisita. Mao ba? Kinsay bisita? Imong best friend, Ha? Si... si Chuna. Unsa? Oh, just relax. Okay. No problem. Humba, Day. nahurot ko nag-inom akong juice. Wa pa gapos Bong. Kalma lang. Mugawas doon. Kalma lang. Dutay. Akong gitawgan pero off lagi yung cellphone. Ay, di yun na pasamog na basahan doon ay bisita. Mo ba? Kung sa man, papuno kag Diyos, tawan kag Diyos. Ayaw na. Pabot lang ha, mugawas to ron. So, hante ka din eh. So man, ay newspaper o. Basa lang ko na diyan. Sige, salamat. Sige, ari lang ko, tanaw na tika pirmi. Lakaw na lang. Ano na tanaw mo ko ni mo? Day, sige. Yapag, tingali ka. Biyan, day. Amaw na tuhan na. Ay, kalagot kita ni magpaabot ta eh. Off yung cellphone. Di jud makontak. Mugawas na ko. Pang lipstick. Halibot ko na. Huwag karatol. Wa pa ya. Relax lang. Ayaw ka uneasy. Wa, uy. Good. Ayaw sa og atiman ang imo. 30 minutes na. Wa paghapon mo gawas. Kinsa man gid kayang bisita? Si Humba. Humba! Dali ra, Gord. Day. So na, ano? Palihog bisod na ragod si Bong. Ina nagpaabot ko 30 minutes na. Sorry. Basta doon na sa bisita na di gini sa mapasamo. Abwisit. Ay, Paano mo eh? Ayaw na. Doon siya badwar. Di gusto si Sarah na. Humba. Kinsa rin ang bisita? Asa ba negosyante? Nigawas na day. Nigawas na. Chuna? Dugaya ni mo nigawas, uy. Kinsa rin mo bisita? Hello, Miss Friend. Apple? Ikaw? Ngano ko, uy. Kuyawan ka mag nakakita na ako. Ha? Kuyawan? Wa ba ya? Ako ba? Na-shock lagi ka. Pagkakita ni mo na ako. Wala ko nag-expect nga ikaw rin ang bisita ni Bong. Oo ba? Doon na lang importanteng istoryahan Regarding sa unsa? regarding sa negosyo. Ikaw sa Mountain Resort ug si Apple sa akong Sweetie Bar. Okay. May
May problema ra ba na si Apple? Solve na. Ha? Si solve na. Nahibaw si Bong sa akong problema. Ug akong gitabangan siya na. Oh. Mao ba? Oh, yes. Mong ay kabala ka. Kaya di nagyog ko maghasol ni mo. Okay na kayo. Gisolban ni Bong ang akong problema. Maayo noon. Dili ta mo pasagdan. Whatever inyong problema, nandito lang ako. Wow. Unya. Very good. Magwana lang ko ni mo, ha? Kay ganiha na kay ko. Almost 2 hours. Mao ba? Maguna lang ko. Bong, hadto na ko. Okay, padayon lang, Apple. Ingat! Ingat ka rin. Chuna, ingat, best friend. Maguna lang ko ni mo. Okay, bye! Dali. Ano to sa suod mag-sulti, Chuna? Siya da imong bisita? Yes. Imong gitabangan? Yes. Gano di? Mapahimuslanon. Oh. Chuna. Ito na ka, Chuna. Chuna na nun, Apple. Oh, yes. Ato na. Out Apple in Chuna. Yes. Substitution. Biliban ako ni mga Apple eh. Mano man. Nindot ng inyo. Huwag siya negosyo pa. Korpo. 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 Abaw ka ba? Dili korpo eh. Ano sa mga ay? Sharing lang siya. Sharing is loving. Samayo lang nga performance. Lingkod. Nga naman ka, Naunsa ka? Murag, medyo hait man ang imong tinanawan ako. Unsa hinungdan, Nagselos ko. Oh. Nagsilos? Kinsa gisilusan nimo, Si Apple. Oh. Kang Apple? Nagsilos ka? Ngano? Dili ko angayang magselos? Murag dili, Chuna. Bad yan. Maunay akong gibati. Putla ang imong pagbati. Dili ka angay magsilos. Tungod kay mas una si Apple nga akong nailhan. Pong. Shhh. Mao ni angay timan-an nimo, Chuna. Itisok gyud ni si imong nga hita ko ang silusa. Unsa? Ayaw gyud. Usbon ako, hate kayo nako ng silusa. Di gyud ko gusto, ana. Bong. Di gyud mo angay nga magsilos. Tungod kay well provided ka mo. Sakto mo sa akong datong. Ha? Prangka ko, Chuna. Mauna, nga putla ng silos. Tode, unsa problema? Ang sweldo sa mga tao. Next week ang sweldo, okay? Okay. Wala ba lain? Kuan, kining... Kumusta ang imong anak? Okay naman. Nakagraduate naman ang imong anak. Akong patrabahon. Imong patrabahoon? Kung mo na, salamat kayo, Bong. Good. Angin na siyang makaton sa pagpanarbaho. Asa ni mo patrabaho, Kung may pagsalig ka, himuon ako siyang private secretary. Private secretary? Yes. Okay kayo, Bong. Di ka man lang na mga utanag pila sweldo? Pila? Starting salary, 70,000 per month. Dili ka makato? Mutuo? Oh. Ba't ang problema? Mao ang imong anak. Nga naman.
problema? Kung mo trabaho ba siya? Ako na ang bahala. Dako na ng opportunity nga makatrabaho siya. Good. Huwag ka na ba ilay toyo? Kuhan, kining... Mupahuway ko. Gikapoy ko. Mao ba? Okay. Thank you for coming. Alis ako. Kadiyot sa Oh. Ngano? atubang ra. Ngano man? Atubang sa ba? Oh. Ngano man? Unsay problema? Wa ka paniper. Aha. Nakalimtan. Ngano ka uy? Aray. Ngano ni aray ka? Napakan sa zipper. Mayra. Unsa? Tuna. Asa man ka? Uli na ka? Oh, uli na. Uy, kadali ragol. Gikapoy imong amo. Mau ba? Gitupsan tingali. Unsa? Wa man gani ka paniper. Ano? Wa gyud ka mutug-an mo kung kinsay bisita ni Bong. Ay, ikaw sa tuwa magkamungutana. Unsay wa? Nagbalik-balik og pangutanan nimo pero di ka mutug-an. Tubag lang kag paabot lang. Wa ka musulti nga si Apple iyang bisita. Sa mga kayo man ay kwenta kay amiga man ay bisita. Sa mga kayo. Do na. Why? Wa ko'y kumpiyansa. Ni sir? Dili. Kang Apple. Tawa mo ka. Sa katawanan. Mau ba? Harbat kay tunda ko. Pang usto. Bisag inanag. Ano? Butang Butangisag ka. Di na ka. Day, tuna. Day. Ako libutan mo na, day. At sugduda na. Huwag kumpiyansa pagdudang tuna na. Pero di mo kabuhilo. Takom yan po niyong baba. Labi nagpakanon mo glinibo. Nag-record kita ko muna-una. Paingat-ingat pas Apple dayong lakaw. Ug ni Baos pas Bong og ingat. Wa ko'y kumpiyansa kang Apple. Pantay ka lang akong apula ka. Mahibawan kay nako. Patay gyud ka nako. Ni ako sa atbang sa mong gipuy-an ni Alan. Og si Alan ka na naglingkod. Og nagsandig dapit sa paldahan. Ang akong cellphone. Ang camera. Akong i-zoom in. Nagsandig og nakatok. Og may butilya sa bino sa iyang atubangan. Hubog? O irasad. Pakita gid sa mga tao. Pabilib yung kanahan. Yay, mana? Ranking master kas bayalan. Hai kas Jackie Chan. Purbida. Nagyakon mo de. Bye. Bayalan. Bye. Ay, idiot kay kuhaon ko ng botellas, Ben. Ligur mabuak ng saman ka. Why, butong. Nari ka din eh. Balik din sulod. Buwang. Gatong, unay ko, no? Ay, dati ka pagkaon, no? Magkaon! Dadade kag brere. Butangan ako lubay sa bag lamig kayo. Buriling? Oo. Hinit pa ni. Dapat sa'yo maiso. Butiti unta to. Iya, Brad. Why lafot, Brad? Kahilo ng butiti, Brad. Nakaon ka na. Ano problema mo? Kaon ko. Kaon yun. Aron na. Kung mabuti gayon nga, mag-abot mo subong. Kusgan ka. Isog ka. May kasukol ka niya. To, no?
Oh, tungkod gyud kayo. O kung di ka mo kaon, patay ka. Gusto ka matay? Practice lang na ako kamatay, bay. Unsa? Ikaw na ka? Human na. Nakakaon ako. Asin anak, dunay maayong kahigayunan. Kay gayon, nanay? Unsa man na? Gusto kang manrabaho? Gusto. Good. Good. Job opening. Dakog sweldo. 70,000 per month. 70,000? Unsang trabaho Private secretary. Asa nga kumpanya? Private secretary ka ni Tito Bong nimo. Ha? Ay nigbalibari. Kahigayon na kayo ni mo. Dako kay sweldo. Private secretary. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Esparis. Idol ko si Tatay o palihog ko no, subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat inyong pagkanunayong pagpaminaw.